ma, napil mong buhok. Sakit kina. Asa? Hala, diri, bi. Coach! Naapil atong hair. Hala, diri, sad, bi. Oo. OMG. Nako. Buat mo ka naglantaw. Gasa din yung pagkuhan. Ay, kasakit. Yupo. Kuha na nagtubig. Aray! Aray, nakam. Wala, di na siya kan. Okay, sakit yan. Goy. Putla na lang. Ma, Matangtang ranig lamusan. I don't know. Basing guro. Murag bangs ni mo, ma. No. Saan ito mag-start? Det var helt forferdelig.
ma, napil mong buhok. Sakit kina. Asa? Tang-tang. Hala, diri, bi. Coach! Naapil atong hair. Hala, diri, sad, bi. Oo. OMG. Nako. Wa mo ka naglantaw. Gasa din yung pagkuan. Ay, kasakit. Yun. Kuan na nagtubig. Aray! Aray, nakam. Wala, di na siya kan. Okay, sakit yan. Goy. Putla na lang. Ma, Matangtang ranig lamusan. I don't know. Basing guro. Murag bangs ni mo ma. No. Gusto ito mag-start. Para unsa din na siya ma. Kasi mga whiteheads. Blackheads. Madikin na to. Ma. Ayun yun, nagkulo ni. Tanga diretso, mas okay pa. Di ba ma? Ano ba? Anak din. Anak. Hapdos? Ma? Ano yung buhok mo? Iputla na lang na. Putla na lang yung buhok mo. Okay. Napa jud. Napa jud. Ini. Oo. Ano na, apil man ang buhok. Ja. Wala nagtubig ma. Silent lagi kay ka ma. Abdos kaayo. Sa may nadangtang. Ako ni silent.
Fast forward man din ako. Ako, be. Di na ito siya kinakanon. Sa'yo mo gibutang sa kamot. Sa'yo mo gibutang sa kamot, boy. Bato ay. Pila ka ba? Tulo. Basta ayos ka nimo ibutang ibe. Ay dili na rigon. Tapos, load. Iya, ayaw na baliw mo. Pangulo mo na sting mo. Sting. Bayad. Sukling piso. Klaro na kayo da? Klaro na kayo da? Sukling piso be. Ako na daw ang piso. Ako na daw. Ano mo sukli? Wala. Nilakaw siya dito. Okay, nipon. Ay sa! Dus be. Dus lagi kayo. Malangit kong mag-era, mas kusog o. Usara ka mo nakaunod lagi. Karina, oy. Yung word na lang. Nagnanamakad ka sa Kuwait, ma. Di ba, ma? Ang ibabaw na lang, ikaw mo na.
kabok. Eh. Dusa uy. Dus ka ibi. Dus ka ikunaw. Ano na lang mahal. Namulag yun. Ano lagi hapdas kaya? Ilamusin lang na eh. Di pwede lang mo usan yan ang bago pa. Nikaman, nikaman. Taw-tauran pa. Oo. Kay open pa ang mga bangag. Isa ra man na. Buyat. Anak mo to. Anak man mo. Rawa na ba? Hindi mo kasi kung lang iba na anak. Mura na namutang blush ma. Ay ano ba? Mura na makeup. Sa ano ni mo? Yung ano ba? Yung ano good? Ha? Naa? Napa niya eh. May hangin na to. Pula na kayo mo. Pula na kayo. Pula na kayo. Kaya kong sa amin.